Alang sa itong mga balita, gi-anunsyo sa Department of Energy kung DOE ang laing usbaw na usab sa presyo sa mga produktong petrolyo ugmang adlawa. Sigon ni Energy Secretary Sharon Garin, mukabat sa 11.88 pesos ang isaka sa matag litro sa diesel, samtang 6 pesos o 47 centavos usab ang saka sa presyo sa matag litro sa gasolina o 13 pesos o 66 centavos ang isaka sa matag litro sa kerosene. Gipadayag usab sa kalihim nga medyo may kalma karon ang presyo sa krudo sa pangkalibutanong merkado kumpara ni ining miaging simana nga paspas kaayo ang pagsaka. Padayon karon ang panawagan sa mga kumpanya sa lana nga hinahinayon ang pagpatuman sa usbaw sa presyo sa ilang mga produktong petrolyo. Dugang sa kalihim, umulungtad pa hangtod sa unang simana sa bulan sa Mayo ang fuel stockpile kan sa madugangan na usab tungod sa gikatakdang pag-abot sa dugang deliveries. Kung sumadahon gikan sa 105 pesos matag litro sa diesel karong panahona, mahimo na unyang 116 pesos matag litro kung madugangan og 11.88 pesos. Samtang ang kerosene nga karon anaa sa 78 pesos matag litro, mahimo na unyang 84 pesos o 47 centavos kung madugangan na kini og 6.47 pesos ug ingon man ang kerosene mahimo na usab og 108 pesos matag litro higayong madugangan og 13.66 centavos ang kasamtangang presyo nga 19 pesos lamang.